Daghan kayong salamat, Lady Antonia. Maayong gabi na itong tanan. Kanindot man ay mo istorya ng ibabaw sa entablado sa Kaamulan Stage, no? Akong pagyukbo sa mga opisyalis o mga empleyado sa Provincial Government o Bukidnon sa pagpangulo ni Provincial Governor Rogelio Onel Roque. Ako pong pagyukbo sa mga opisyalis o empleyado sa City Government of Malaybalay sa pagpangulo ni City Mayor J. Warren Pabiliaran. Sa tanan ng mga mayor sa nagkanaiyang mga lungsod sa probinsya sa Bukidnon. Sa tanan usab nga mga nagpaluyo sa gipahigayon nga Kaamulan Festival, ang akong pagpasalamat, akong itunol ngadto kanila nga ang Juan de Radyo ihatagan mi kahigayunan usa ka gabi nga makahimo niining among presentasyon karon. Pero unang-una, gusto na kong pasalamatan ang Ginoo nga mihatag kanato og maanindot kay nga panahon para nga dili madisturbo ang atong pagsaksi sa linawas nga pasundayag sa drama nga Krus nga Dalan nga inyong masaksihan sa dili madugay. Siguro matingala mo nganong dunay ingon ani. Kay murag first time nga nahitabo sa Kaamulan Festival nga dunay usa ka radio station nga magpahigayon og ingon ani nga pasundayag. Kay siyempre ang atong naandan mga concert o uban pa nga mga presentasyon. Something unique kaning among pagabuhaton karong gabi una usa ni katalagsaon tungod siguro sa history sa Kaamulan Festival. Dili na ako matrace pero basig first time ni nga dunay usa ka live drama nga pagahimuon. Unya kini katong live nga drama nga pagahimuon karon, dili ni basta lang live nga drama nga inyo nasaksihan before. Tungod kay among gi-modernize, mas gi-upgrade, mas moderno nga klase sa drama ang among ipasundayag karong gabi una. Tungod kay ang atong masaksihan karon, mao ni ang atong mga dramaturgo, mga drama artist nato gikan pagyud mismo sa Dakbayan sa Sugbo sa atong Juan de Radyo Drama Production Center. Unang manghinaot mi nga makahatag mi unya og lingaw ninyo pinaagi sa among mga pasundayag. Kini among gibuhat isip pagrespeto og pakigduyok sa 7 tribes sa probinsya sa Bukidnon nga nagsaulog sa Kaamulan Festival. Malipayon mi nga nahimong tipik og gabahin nining mao nga selebrasyon o kining among gibuhat karon isip sukli pud ni sa daghanang katawan sa probinsya sa Bukidnon nga naminaw adlaw-adlaw sa mga programa sa Juan de Radyo. Ang among tinguha wa gilain maghatag og kalingawan sa kahanginan adlaw-adlaw, maghatag og nag-una nga mga balita, patas nga komentaryo, makalingaw nga mga drama, programa og musika, ingon man kinasing-kasing nga serbisyo publiko. Di ka na ko tasoon akong mensahe kay kabalo ko nga dili ako ang highlights karong gabi una. Mas excited mo og naghulat mo nga manggawas ang atong mga artista. Usbo na ako, daghan kayong salamat sa tanan. Daghang salamat Provincial Government of Bukidnon, daghang salamat City Government of Bukidnon, daghang salamat mga katauhan dinhi sa Bukidnon sa inyong paghatag og kahigayunan sa Juan de Radyo nga makapasundayag ninyo karong gabi una. Salamat og nalaygon ang Dios. Maayong gabi kanatong tanan.